Hello, kumusta ka man tanan? Sama sa gihapon, dako ang akong kalipay nga kita makatuon sa balaang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dili pa mangumusta lang ko, hinaot pa unta nga ang Ginoo magauban kanunay kaninyo o kanatong tanan. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga maoy magapangulo karon sa atong pagtuon. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat sa panahon nga kami makipagsalo-salo sa pulong sa Ginoo. Hinaot pa unta nga ikaw ang among teacher karon, nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Aron nga makakat-on kami o kini magamit sa among kinabuhi. Ginoo, pasayloa kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Well, karong panahon na sa atong pagtuon sa sinulat ni Marcos o ato usab nga nahibaw-an nga ang informasyon ni Marcos gikan ni San Pedro. So, tuwa na kita sa Kapitulo 6. Wala na to natapos ang Kapitulo 6 sa sinulat ni Marcos. So, I hope, naglaom ako, nga atong mahuman ni. So, ang background ni ini karon nga sa tibuok Israel, ang atong Ginoong Hesukristo, daghanang nahibalo sa iyang gihimo. Daghanang mga tao nga misunod kaniya o nahibaw-an na nila, nadungog na nila ang mga gihimo niya, ang iyang mga pagtudlo nga lalom kaayo, nga lain gyud kay sa ubang mga tao, sa ubang mga teacher. O as a review, mag-review kita sa versikulo 1 hangtod sa versikulo 6, sa iyang pagkasikat nga daghan na siya kayong sumusunod, mibalik siya, mibisita siya sa iyang gamay nga lungsod o gamay nga baryo. Dito nagsermon siya, pero wala siya abi-abiha sa mga tao. Natingala sila kinsa maning anak, kinsa maning karpentero nga nagtudlo namo nga daghang kaayong mga gihimo nga katingalahan nga taga-baryo maling ni siya. Nakahibalo kami sa iyang inahan, sa iyang mga igsoong babae, nga numang nahimo man niya ni. So, ang nahitabo, gamay lang ang mga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang baryo. Mingon siya, ang propeta dili kayo marespetado sa ilang lungsod. So, mautoy na itabo. And then, sa versikulo 17, ang iyang mga tinunan, ang atong Ginoong Hesukristo, daghang mga disipulo. Apan nagpili siya og 12 nga apostoles. Special niya ni. So, kining apostoles niya, iyang gipadala. Short-term missionary. Pila lang siguro kaadlaw, maybe usa ka semana, 2 ka semana, ang Bible wala magsulti. Nagsermon sila, may tungod sa nga magbag-o ang ilang kinabuhi. So, and then may balik sila. Makalingaw kaayo sa dihang gisugo ni Jesus ang iyang mga apostoles. Mingon siya, magsabwag mo sa maayong balita nga sila maghinulsol sa ilang sala, magwali mo. And then, niingon siya, ayaw mo pagdalag pagkaon? Ayaw mo pagdala og mga sinina? O, so, mo alagad lang mo? O, kinahanglan mo salig mo sa ako. So maunay nahitabo nga nagsabwag sila sa maayong balita o ato usab nga may bawan sa dihang si Jesus namatay na. Kining mga 12 except si Judas nagsabwag sa maayong balita didto sa Saudi Arabia, sa Africa, sa Egypt,
dito sa Western Europe, dito nila gihatag ang ilang kinabuhi. So nagpractice sila og maayo ang resulta. So karon moadto na kita sa versikulo 14. Sa akong giingon ninyo nga sikat na kayo ang ngalan ni Jesus. Daghan na kayong nahibalo niya hangtod didto sa palasyo. Nahibalo na kung unsay iyang gihimo nga mga milagro. So atong tan-awon dinhi kung unsay ilang paglantaw ang perception nila sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa man ni sila? Kinsa man ni siya? Nga makahimo magdaghang kaayong milagro. Ang iyang pagtudlo alalum kaayo, musulod sa kasing-kasing sa tao, kinsa man ni siya. So atong basahon, baunay paglantaw sa mga tao, kinsa man gyud ni siya tawhana nga taga-baryo lang ni siya. And then so atong abrihan ang atong Bible sa kapitulo 6, versikulo 14. Guys, naadam mo din ha. Ang New Testament gasugod sa Matthew then Marcos. So kapitulo 6. Basahon nato. Si Haring Herodes nakadungog ni ining tanan kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. Nabantog ang ngalan ni Jesus, ang hari sa Israel nakadungog kung kinsa ni siya. May mga tao nga miingon, nabanaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. So daghang mga paglantaw ang ilang mga panghuna-una, kinsa man ni Jesus. Yung sila si Juan Bautista. Verse 15, may miingon usab nga siya mao si Elias, propeta. Mga propeta, mga 500 or 600 years before the birth of Jesus. And then, ang uban sa pagkadungog ni Herodes, gibuhat, dihang nadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag, nga akong gipunggutan og nabanhaw. Iyang gipapunggutan og nabanhaw. Paglantaw niya nga kini siya si Juan Bautista. So, karon si Marcos nag-istorya nganong nahitabo nga si Juan Bautista napunggutan og liog. Verse 17. Si Herodes mismo nagsugo sa pagpadakop kang Juan o sa pagpaggaid kaniya didto sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kay si Herodias nga iyang gipangasawa, bisan og si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. So kini mura og komplikado ang mga kinabuhi sa mga hari sa unang panahon, bisag unsay ilang gusto ilang makuha. Iya man gong giasawa ang gikuha niya ang asawa siyang igsuon. And then unsay gihimo ni Juan? Si Juan nagsige man gud og badlong kang Herodes. Dili matarong nga makipagpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. So, na-upset, nasuko ang hari nganong magsamok-samok man ka sa akong kinabuhi. Nganong magdiktar man ka sa akong kinabuhi. Nga ikaw ordinaryo ka mga tao. Verse 20. Nahadlok, verse 19, tungod niini nagdumot si Herodias ang asawa kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Si Herodes dako gyapon niya ang pagrespetan ni Juan Bautista. Ang iyang asawa gusto yung manimalos, patyo ni siya. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayon man siya nga si Juan maayo og balaan. Nga tawo busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang hunahuna ni Herodes, inigabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya.
Sa katapusan, nakahigayon na gayud si Herodias. Sumad kadto sa adlaw natawhan ni Herodes. Birthday ni Herodes. Nagkumbira siya alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man sa mga pangulo sa kasundaluhan o sa mga inilang tao sa Galilea. So sa birthday niya, dako kayo ang kumbira, mga sikat sa lungsod iyang giimbitar. Siguro ako uban dili siguro maimbitar kay dili man sikat. So ang mga sikat lang silang lungsod iyang giimbitar. O posible usab nga wala sila magluto og lechon kay mga Hudiyo man dili ni makaog baboy. Pero daghan silang inuman dito. Wala siguro tanduay, pero naa sila mga grapes. Party man ni silang kinabuhi. Nga naa sila mga vino. Daghan silang grapes dito. Daghang ubas, so normal ni. So dako gyud kaayo ning kumbira. And then, verse 22, ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nahimuot si Herodes og ang iyang mga bisita. So sa akong nabasahan, ang dalagita nga anak ni Herodias misayaw og sexy kaayo nga sayaw. Nga ang mga tao, mga lalaki, nahimuot kaayo sa iyang sayaw. And then, so pagko magsayaw, busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto. Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. So, murag hubog na ang hari. Miingon siya, bisag unsay imong pangayoon, akong ihatag. Og nanumpa pagayod siya. Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag katunga sa akong gingharian. Wow, ang promise niya. Tungod sa kahubog, wa siya kabalog unsay ang gisulti. Busa, verse 22, migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan. Wow, iyang gipangutan ang inahan. Unsa man siguro ingon sa inahan nga nasuko ni San Juan. Miingon ang inahan sa iyang anak, ihatag kanako karon dayon ang ulo. I mean to say, verse 24, miingon ang dalagita, unsa may akong pangayoon? Miingon ang inahan nga nasuko ni San Juan, ang ulo ni Juan. Mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik kadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandehado. Wow! Unsay gipangayo? Ang ulo ni Juan. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari apan wala siya makabalibad tungod sa iyang paggipanumpa atubangan sa tanang mga bisita. Busa, nagsugo siya usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Niadto ang sundalo sa bilangguan o gipunggutan si Juan. Unya, gidala sa sundalo ang ulo ni Juan o gibutang sa bandehado. O gihatag ngadto sa dalagita. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Unsa man siguro gibati ni Herodias sa diyang nakita niya ang ulo ni Juan. Nalipay ba siguro siya nga gidumtan na niya og dugay nga gusto ginapatyon karon nakita na niya ang ulo ni Juan. Sa pagdadungog sa mga tinunan ni Juan, mahitungod ni ini,
Miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. So, mautoy na hitabo nga ang ilang paglantaw nga si Jesus mauto si Juan. And then, continue ang atong lesson. Verse 30. Namalik ang mga apostoles kang Jesus o gisugilo nila kaniya ang tanan nilang nahimo og nagtudlo. So, gikan nga gipadala ni Jesus ang 12 ka apostoles aron nga pagsabwag sa maayong balita, nagsermon, nagwali, mahitungod sa repentance, mahitungod nga sa sala nila kining mga tawhana relihiyoso kaayo. Apan gikinahanglan sila nga magrepent sa ilang sala. Bisag unsa ka karelihiyoso. Apan kung ang imong sala naa pagyapon, wala ka maka-recognize, wala ka makahibalo nga ikaw makasasala, dili ka mapasaylo. So mauna ang wali nga gihimo sa mga apostoles. And then, report, daghan kaayo ang mga tawo nga I meant to say verse 30, namalik ang mga apostoles kang Jesus o gisugilo nila kaniya ang tanan nilang nahimo o nagtudlo. So kanang pagtudlo, importante kaayo nila. Verse 31, daghan kaayo ang mga tawo nga nagpulipulig pangabot o panlakaw. Daghang gustong mo associate sa atong Ginoong Jesucristo, gustong makita, gustong magpatabang. Tungod ni ini, si Jesus ug ang iyang mga tinud-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. So daghan gyud kaayo. Busy sila bisag pagpangaon gani. Wala nay panahon. Busa si Jesus sa iyang busa si Jesus sa iyang mga tinud-an miingon siya, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog jutay. So nakita ni Jesus nga gikapoy kaayo ang iyang mga apostoles. So miingon siya, daghang kay mga tao nga gusto magpatabang, kita moadto sa usa ka lugar nga awaaw para kamong mga apostoles makapahulay mo, maka-relax. Apan, verse 33, daghan mga tao nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan dayon sila. Busa ang mga tao sa tanang lungsod nanagan paingon sa dapit nga adtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinunan ug nauna pa gani sila pag-abot didto. So ang mga tao gyud murag gilamok ang atong Ginoong Jesucristo. Bisag asa sila musunod, gustong mamati sa iyang wali, sa iyang sermon, gustong magpatabang. Sa pagkawas ni Jesus sa sakyan, verse 34, nakita niya ang dakong panun sa katawhan. Dili lang panun, ang atong writer miingon nga dakong panun sa katawhan. Naluoy kayo siya kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Kitudluan niya sila og daghang mga butang. So dinhi atong makita sa dihang nakita ni Jesus kini dakong panon. Unsa iyang gibati? Miingon ba siya nga, daghang mga tawo na usab. Gusto unta ming makapahulay, maka-relax, maka-rest. Kini mga tawo na midol na usab, nagdugok, daghan kaayo. Di may makapahulay. Mao ba na iyang gihimo? Unsay giingon niya? Naluoy ang atong Ginoong Hesukristo, maluluyon. Naluoy siya sa mga tao. Ngano mang naluoy man siya? Kay sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. So ang mga karnero god, kung walay magbalantay, dakong problema. Wala may bulog asa mo adto, mulokso sa pangpang, o dali lang kung naay kawatan, dali lang
kawat sila o kung naay tigre or leon, dali lang silang makaon, masudan, kay dili man sila moaway, di sila modalagan. So, dali mambiligro ang ilang kinabuhi. So, miingon si Jesus, makaluloy kini mga tawhana na daghan kaayo mga relihiyoso in siya makaluluoy. Walay nagbantay nila. Kung atong basahon ang Biblia, si Jesus ang maayong magbalantay kanato usab. So unsay gihimo niya? Kitudluan niya sila og daghang mga butang. Karong panahon na usab, gakinahanglan kita magbalantay. Kay dinhi sa kalibutan daghang mga relihiyon, daghang mga tawo nga maayong mosulti, nga malipat ang mga tao. Daghang ganing moingon nga kana si Jesus tawo man lang na siya. Dili man na siya Ginoo. Og naay mga tawo nga giubanan ni Satanas para makuha nga dili makaadto sa langit. Mao nang si Jesus mingon kini sila mga tawo nga gikinahanglan og magbalantay. Ikaw ako usab gakinahanglan og magbalantay sa atong kinabuhi. Usa lang ang magbalantay sa atong kinabuhi. Dili ang atong relihiyon, kundi ang atong Ginoo ang magbalantay kanato. And then, verse 35, sa pagkahapon na, giduol siya sa iyang mga tinunan o giingnan. Hapon na kaayo karon og awaaw kining dapita. Busa, paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay aron makapalit sila og pagkaon. So daghang kay mga tao, ang solusyon, ang suggestion, ang gusto sa mga apostoles nga ang mga tao muadto sa balangay sa kabaryuhan para makikitag pagkaon. Mao ilang solusyon. And then verse 37 na matingala kita ang solusyon sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon si Jesus, apan mitubag si Jesus, kamoy mo pakaon kanila. Ayaw sila papahawa dinhi kundi kamo ang magpakaon nila. So matingala kita. Nganong gisugo man ni Jesus kining mga tawo na nga kadaghang kayo sa mga tao, and then mingon si Jesus, kamo magpakaon. Verse 38, ug mingon si Jesus kanila, susihan ninyo kung pila ka buok pan ang inyong dala. So mingon si Jesus, mangita mo mga tao kung kinsay gadala og pagkaon. Unya, pagbalik nila nasayran na nila kini. Mingon sila, 5 ka pan og 2 ka isda. Mingon siya, naay tao, naay bata nga gadala, naay balon, among nahibawan, nga gadalag 5 ka pan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ka pan. Wow. Lami kaay ng dili pandesal. And then, unsa pa may nakita nila? 5 ka pan, dili pandesal, o 2 ka isda. Duha ka isda. Maoy ilang nakita. Wala ko kay balog unsay klaseng isda, pero maoy ilang nakita. So, unya gisugo ni Jesus ang iyang mga tinuran nga sultihan ang mga tao nga magpundok-pundok, i-arrange sa gusto sila og maglingkod sa lanhawng mga sagbot, siguro mga mga springtime, mga April, May, or June,
sa ilang lugar sa Northern Hemisphere. Busa, verse 40, nagpundok-pundok ang mga tao og naglingkod sa tinag usa ka gatos og sa tinag 50. So gitapok nila tag sa kagatos 50, 50 tag sa kagatos para dili magulo ang pagpakaon sa 5 nga supas o sa 2 ka isda. 41, gikuha ni Jesus ang 5 ka pan, taning usa, og 2 ka isda, 2 ka isda, og mihangad siya sa langit og nagpasalamat sa Dios. Ang si Jesus nagpasalamat, nagampo sa Amahan. Ikaw ug ako, magampo ba ta? Usa mo kaon? Kining mga tawanan sa panahon ni Jesus, sa dili pa sila mukaon, magampo pasalamat. O pagkahuman usab og pagkaon, magpasalamat usab sila. So, gipikas-pikas ni Jesus ang pan o gihatag og iyang gipikas-pikas ang pan. Usa lang ni og iyang gihatag sa iyang mga tinun-an aron pag-apod-apod ngadto sa mga tao. Imagine, huna-huna, 5 ka pan. Pila man siguro ka tawo ang gipakaon? Iya usab nga gibahin-bahin ang mga isda og ila kining tanan gihatag. Verse 42, nangaon og nangabusog ang tanan sa 5 nga pan og 2 ka isda. Wala ta kahibalo og palata ba to? Pero ang akong gipakita dinhi isda. Nangaon sila, nangabusog pa. Imagine sa 5 ug 2 ka isda. Og ang nasalin or nasobra sa pan og sa isda gihipos sa mga tinun-an og nakapuno kinig napulog 2 ka bukag. Wow! Sa 5 ka pan, sa 2 ka isda, di na pa'y nasobra o busog ang mga tao o naapay nasobra nga 5 ka bukag. Kini ang pinakadako nga milagro nga gihimo ni Jesus. Pila may gipakaon? Verse 44, sa tanan nga nangaon sa pan o sa isda, 5,000 ang mga lalaki. 5,000. Mga lalaki lang ha. Sa akong nabasahan, posible nga naggidala nilang ilang asawa, gidala nilang anak. So pila man gyud ang gipakaon sa 5 nga pan ug sa 2 ka isda. Sobra sa 15 o 20 kalibo ka mga tao. Kinsa man ni Jesus nga karpintero? Tao lang ba siya nga ordinaryo? O Ginoo? Ang uban nga mga tao nga dili muto nga si Jesus Ginoo, unsay ilang rason? Dili ni milagro ni Jesus, tao lang na siya. Kundili sa dihang dinay usa ka bata nga ga-share nga gibahin niya nga gihatag niya ang pagkaon sa apostoles, ang mga tao usab nga nagbalon, ila usab nga gitabang sa uban. So maingon sila maunay milagro. Dili ni milagro ni Jesus, tao lang na siya. Apan atong mahibaw-an nga ang atong Ginoong Hesukristo makapabanhaw siya sa patay, giayon ang masakiton, ang bagyo iyang ipahunong, karon iyang gipakaon ang sobra sa 20 o 25 kalibo ka mga tao sa 5 ka pan sa pandesal, wata kay bulog pandesal o sa 2 ka isda. Kinsa man ni Jesus? Siya ang nagpakamatay sa imuha o sa akuha, aron nga ang atong sala mapasaylo. And then
Paghuman dito, sa tanan ngaon mga 50 kalibo. So, ang atong Ginoong Hesukristo sa atong problema sa kinabuhi, makatabang siya sa imuha ug sa akoha. Sobra pa ang iyang matabang. Ang atong himuon mao nga mosalig ta sa iyang gihimo sa Kalbaryo. Continue kita. Unya, gipasakay dayon ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan. Gipauna niya sila ngadto sa Bethsaida sa tabok sa lanaw samtang gipapauli niya ang mga tao. So gipasakay niya sa sakayan ang iyang mga apostoles o gipapauli niya ang mga tao. Tapos siya makapanamilit kanila. Mitunga siya sa usa ka bungtod aron sa pag-ampo. Atong makita nga atong Ginoong Hesukristo maampuon. Aduna siya ay komunikasyon sa iyang amahan. Niyan ang pagkagabi ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw ug si Jesus nag-inusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang mga tinun-an nga naglisod sa ilang pagbugsay kay sungsungon man ang hangin. So ang panahon dili maayo. Nagbugsay na sila pero walay mahimo. Niyan ang pagkakadlawon giadto sila ni Jesus og naglakaw sa tubig. Musaylo lang unta si Jesus kanila. So si Jesus naglakaw sa tubig. Ngano kaya man niya ning milagro? Siya ang naghimo sa kalibutan. Kining istorya sa Matthew, sa ubang gospel nga sa pagduol ni Jesus, si San Pedro miingon, Jesus, teacher, rabbi, mula ka usab ko. So si San Pedro nanaog, nakalakaw siya apan nahadlok siya sa dihang nawala ang iyang pagsalig ni Jesus, nalubog siya. So gitabangan siya ni Jesus. Apan kabalo mo sa verse 49, apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-una sila nga kadto usa ka multo. Nakakita na ba mog multo? Mutuo ba mog multo? So ang mga apostoles, mga marino, mga mangisda, binilag multo ang naglakaw. Naniyagit sila tungod sa kahadlok. So si San Pedro, San Juan naniyagit, nahadlok sila. Apan mingon dayon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. So sa kalisod sa ilang kinabuhi, si Jesus mingon, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Sa imuha ug sa ako usab nga kalisod sa kinabuhi, kung moduol kita ni Jesus, moingon siya, ayaw og kahadlok. Ang atong lawas dili permanente. Adunay panahon nga kita naay cancer, adunay dakong sakit. Ang atong Ginoong Hesukristo miingon, ayaw kahadlok, salig kamo, ako kini. Unya misakay siya sa sakayan, uban kanila og milurang ang hangin. So adunay binisaya nga milurang. Talagsara nato ning magamit nga milurang ang hangin. Buti pasabot, mihunong ang hangin. Kay ang atong Ginoong Hesukristo kaya niya nga pahunungon ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinunan og naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan og ang ilang hunauna wala gayud makatungkad ni adto. Nabalo ba mo ang ubang mga tao nga wala moto ni Jesus, nga si Jesus mulakaw sa dagat, mulakaw sa ibabaw sa tubig. Mingon sila, kaya ni Jesus. Wala siya milakaw. Nahibalo siya kung hain ang bato.
So didto siya nagpatong-patong sa bato o mulukso sa usang bato, mao nang sa paglantaw sa mga apostoles nga kini siya makalakaw. Mao'y masulti sa ubang mga tao nga dili motuo ni Jesus. And then tapusin nato sa giayon ni Jesus ang mga masikiton dito sa Gennesaret. Verse 53, mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Gennesaret ug gihigot nila ang sakayan. Sa paggawas na nila nailhan dayon si Jesus sa mga tao. Busa nanagan sila ngadto sa kasilinganan. Busa asa nila madunggan nga adtua si Jesus, dadon nila ngadto kaniya ang ilang mga masakiton o nga naghigda nga sa ilang mga higdaanan. 56, bisan asa si Jesus moadto sa kabalangayan, sa kabaryuhan, sa lungsod, sa kalungsuran o sa kaumahan, adto gayud sa merkado, dadon sa mga tao ang ilang mga masakiton. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang biste. Og nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Kinsa man ni Jesus, bisag sa sidsid sa iyang biste maayo, sa iyang paghikap maayo. Kinsa man ni Jesus, imo ba siyang Ginoo o dili? So kinahanglan mag-ambing usab kita nga dili ta magkapot sa sidsid sa mga estatwa, kay ang atong Ginoong Hesukristo lamang ang naay gahom. Unsa may imong paglantaw ni Jesus? Mag-ampo kita. Amahan among langit noon, daghang salamat sa among leksyon karon. Daghang salamat nga ikaw maluluyon, ikaw matabangon, ikaw Ginoo nga sa kalisod sa among kinabuhi wala kami kahadlok kay duol ka man kanamo. Ginoo, hinaot po unta nga kini makasulod sa among hunahuna, sa among kasing-kasing. Pasayloa kami sa among dili pagtuo o pagsalig kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.